Mayong gabi, kaninyong tanan mga igsuon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Hinaot pa nga kita panalanginan nining maong mensahe. Ang atong uluhan sa maong mensahe mao ang kinsa may kinamalipayong tao. Kinsa may kinamalipayong tao nining kalibutan. Doon ay mga tinuuhan, labi na mga kababainhan, na sila nagatuo kung sila mahimong Miss Universe, sila na ang pinakamalipayong tao sa kalibutan. Apat kung atong tan-awon ang mga Miss Universe sa Pilipinas lamang, niadtong 1969, si Miss Gloria Diaz ang napili nga Miss Universe. Malipayong gyud siya pagayo. O ang tibuok Pilipinas malipayon usab. Apan milabay ang pila ka tuig, upat ka tuig, 1973, nabag-o na pod ang Miss Universe, si Margarita Moran. Mao'y nahimo. So si Margarita na pod karon ang pinaka malipayong babae sa tibuok kalibutan. But after 42 years, niadtong 2015, nga napoy bag-ong Miss Universe, mao si Pia Wurtzbach. Siya mao na pod ang pinakamalipayong babae sa tibuok kalibutan. Ang pangutana, tinuod ka nga ang ilang pagkamalipayon magapabilin hangtod sa kangturan? Atong pagadawaton ng kamatuoran mga igsuon, tanang kalipay nining kalibutan dunay katapusan. Sa Biblia, ang malipayon gitawag og bulahan. Sa ato pa, sa atong colloquial language, swerte. Swerte nga midaog ka, swerte nga napili ka. Also, ang kahulugan sa swerte dili sama sa kahulugan sa bulahan. Katungod ang swerte way siguro. Dili kasaligan. Aksidente ra. Busa ang ilang kalipay, swerte lang. Dili ni tinuod sa Biblia, kung ang Biblia magasulti nga ikaw malipayon o bulahan, ang imong pagkabulahan dili gyud mapapas. Kay tungod sa Biblia, way sayop ang kalipay. Tinuod og kasaligan gyud ang kalipay na iyang gihatag. Gisiguro ni sa Biblia, way sayop nga pahibalo o bandilyo. Na unsa may tinuod nga kalipay sumala sa Biblia? Unsaon man ni may tabo sa tao? Na atong timan-an nga ang pagkabulahan, ang pagkamalipayon, buhat ni sa Dios sa usa ka tawo. Busa atong ablihan ang atong Biblia sa Salmo 32. Salmo 32, maoy makapanghimatuod niining atong topic. Kung kini atong pagakuptan og tuuhan, mahimo kang tinuod nga bulahan o malipayon. So atong basahon mga igsuon. Salmo 32, versikulo 1 ngadto sa 2. Nagaingon, bulahan siya kang kinsang kalapasan gipasaylo, kang kinsang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga kaniya wala pag-isipan ni Jehova ang kasalanan. Og diha sa iyang espiritu walay limbong. Mao kini ang pulong sa Dios, mag-ampo ta mga igsuon. Talay gud namong amahan, salamat nining higayon na aniana usab kami dunay kagawasan ng magapaminaw sa imong pulong. Hinaot pa ang imong balang espiritu may maghatag namog kahayag sa pagsabot niini aron kining pulong nga amo karong masabtan dili ni mulabay kawang sa among mga dalunggan, Lord, kung dili kini tisok sa among kasing-kasing ug mulihok kini alang diha sa among kabag-uhan sa kinabuhi. Salamat, Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So nining bersikuloha nga dunay katuyuan nga may bal-an nato ang kapasayloan sa Dios, mamahimo kang magmalipayon
hangtod sa kahangturan. Unsaon man, dunay tulo ka pamaagi. Nigsoon, dunay tulo ka pamaagi. Primero, aron ikaw pagmalipayon, kinahanglan una, ikaw mapasaylo sa imong sala. Kaya ang taong anaa sa kinabuhing masalanon, maigsuon, wala gyud nay kalipay. Wala gyud nay kahapsay sa iyang unahuna. Siya nadangkas kalayo paingon sa impyerno. Kinsa bay malipay ni ana? Atong basahon, nagaingon sa bersikulo 1. Bulahan siya kang kinsang kalapasan gipasaylo, kang kinsang sala gitabunan. Now, tan-aw nato maigsuon ang kalapasan og sala. Kalapasan, ang buot pasabot ini, kanang mulapas ka sa balaod. Tinuyuan sa pampa sa English pang theology, maniginganlan og actual sin. Ngano mang muakto ka man og sala, kay tungod doon na kay sala. Kanang sala, manay atong nature. Ang atong nature tungod kita ang tao nahulog sa kasalanan, pinaagi kang Adan, we are sinners. Sala. O kanang sala nga naan nato, maunay magsugo nato nga muhimo ta og nagkalanlain pang mga pagsupak diha sa kabubuton sa Dios. So kining sala nato nga atong nadawat kang Adan, mauni maoy magsugo sa atong tanang buhat, sa atong tanang senses, mabubuhat og sala, kalapasan. So dako kayo ng problema sa tao. Pagsupak sa balaod, nagaingon ang 1 John chapter 3 verse 4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, no? Tinuyuan pagpapakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. So, unsay kabayaran sa sala? Mao ang kamatayon sa impyerno. Kaya ang pangutana nato, nganong mulapas o musupak ang tao sa kasuguan? Kay tungod ang tao makasasala in nature. Mao nay atong katutubo sa Tagalog pa. Kinaiyahan nato. Tanawa ang Roma 5:12. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo. Kinsang tawhan na? Si Adan. Og ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. So tanang tawo mamatay man kay tungod makasasala. Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit, ang tanang mga tawo nakasala man. Nakasala. Past tense. Nagabuhat og sala. Busa nag-ingon ang Roma 3:23, unsay gisulti dito, sanglit nakasalaman ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Tanawa, nakasala, no? Lihok ni, no? Nakabsan sa himaya sa Dios. Og ang bayad, ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad nga gasa good, no? Gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So gasa ang kinabuhing dayon, dili nato trabaho uni. Ang sala mo'y atong sigig trabaho kada adlaw, kada minuto. So busa ang suhol sa sala kay tungod gitrabaho man mao ang impyerno. So kinaiyahan sa taong makasasala mao ang pagbuhat og sala. Kung tan-aw nato ang baboy, daghan man gyud ang maghimo sa baboy mahimuong pet, no? Di lang kay ang iro, di lang kay ang iring. Dunay magpet og baboy. So baktin pangani na ilanan lang kuhaon didto sa tangkal, unya ilanang paliguan na sabunan nila Lifebuoy o guard ba, safeguard. Unya pagkahumanan na taga butang ag ribbon ang dungdal ang iyang liog, nya suluban pag ginunog sinina na. Unya ispreyang pagpahumot. Unya idog ngadto sa iyang higdaanan sa kama. Karon, maayo na, bag-o na ng baktina, baboy no. Apan sa makakita na og kanang pita,
Unsa may buhaton sa baboy? Magligid-ligid sa pita. Nga naman, baboy mangyud na. Mamay iyang kinaiyahan. Mausap ang tao, muhimog og sala kay maoy kinaiyahan, makasasala man. So karon, unsaon man sa pagkabag-o sa tao, kinahanglan siya pagapasayloon sa iyang sala. Sa unsang pamaagi, dili sa atong kahimuan o dili sa pagpaningkamot sa tao pinaagi sa relihiyon, pinaagi sa mga grupo-grupo, kundili ang mao ang pag-ako ni Kristo sa atong pagkadautan. Iyang iuban didto sa krus sa Kalbaryo, ilansang siya aron kadtong mga salaa iyang pagadad-on ngadto sa impierno o iyang ibilin. Ibilin kay tungod si Kristo di man magpabilin sa impierno kay tungod wa man say sala. Siya mabanhaw gyud. Nagiingon ng 1 Pedro 2:24. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy, sa krus, aron kita mamatay ngadto sa sala o mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Nagaingon diha, aron kita mamatay ngadto sa sala. Ambot pasabot na mamatay ka dili. Ang ibot pasabot sa pagmatay, unsa man ang pagkamatay? Unsa man pagkamatay sa tao? Kinahanglan ang iyang kalag o ang iyang lawas magbuwag, no? So, ang buot pasabot sa kamatayon, pagkabuwag. So ang tao nga nabuwag dito sa Dios, patay siya. Wa say kahimuan sa espirituhanong butang, no? Mamatay siya sa sala. Apan kadtong naa kang Kristo, mabuhi ngadto sa pagkamatarong, pinagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. So unsaon sa pagbag-o sa tao, kinahanglan dunay kapasayloan. Og ang kapasayloan buhat ni Kristo, kinahanglan ato kining pagadawaton o ato kining pagasaligan. Kung pagakuptan nimo ni kining kamatuoran nga si Kristo mo'y nagdala sa imong sala aron ikaw mapasaylo og mabag-o ang imong pagkatao og imo kining pagatuohan, ikaw na ang malipayong tao nining kalibutan. Sigurado na. So primero, kinahanglan mapasaylo ka sa imong sala aron ikaw magmalipayon. Ikaduha, dili lang kay mapasaylo ka sa imong sala, kundili ang kasalaanan nimo kinahanglan matabunan. No? Kinahanglan matabunan. Atong basahon outro na pod ang bersikulo 1. Bulahan siya kang kinsang kalapasan gipasaylo. Okay, napasaylo na. Kang kinsang sala gitabunan. Dili lang kay igo lang ang pasaylo. Kinahanglan do nagpagtabon. Usa na ka pinulungan pod bahin sa pagpasaylo. Ang pagpasaylo dili lang kay ingon pagkuha sa imong sala kundi tabunan pagyud na, no? Mao nang gyapon na pero pagtabon. Usa may pasabot sa gitabunan. Ug nagali imong tabunan nga namang imong tabunan na ng usa ka butang kintahay, no? Nay patay nga kining piso, no? Ja mabaho na, no? So unsa may buhaton nimo? Magkubkob ka niya imong tabunan. Nga naman, aron di na makita. Di ba? Aron di na makita. O, kung sa buhaton nimo, nga ino mong gilubong, itabunan naman, aron dili nimo mahinumduman. Mao na ang pagpasaylo sa atong Ginoo. Nga iyang tabunan, aron dili na gyud makita. O dili na gyud mahinumduman. Sama sa usa ka baho nga butang nga dadubok, imong gyud kining ilubong aron dili na kini makita og dili na mahinumduman. Ang sala gyud maigsuon, bakag ni baho nga nadubok. Busang kasalanan gikaligut-gutan sa Dios kay tungod kini baho nga nadubok. Og taong anaa sa kasalanan nabuhi sa kaligut-gut sa Dios. Efeso 2:3 nagaingon, sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod, nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas, mo na'y kinabuhi makasalanon, og sa hunahuna, og busa sa kinaiya, mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. So sa atong kinaiyahan, kita nadubok, baho, busa gikaligut-gutan sa Dios, sama ra pod sa ubang tao, sama sa tanan. So makita nato
nga ang sala nga nadubok o ang tao gikaligut-gutan sa Dios. Busa ang pag-ako ni Kristo sa kasalanan sa taong misalig kaniya, mo'y usa ka paglarawan sa paglubong aron takuban og kalimtan tungod kini wala nay kapuslanan. So sa Biblia gilarawan kini sa pipila ka larawan giunsa kini pagpasaylo pagtabon. Bot pasabot nga imong tabunan aron di makita unya di na mahinumduman, ambot pasabot na ibuwag ilayo yun ka sa kasalanan. Psalms 103 verse 12 nag-ingon, ingon sa pagkahalayo sa silangan gikan sa kasadpan, sa maong nagilayon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Mga igsuon, gigamit sa Ginoo ang pag-compare no sa kalagyon sa west at saka east. Ang east mao na ang ang kining pagsidlakan o niya ang west mao kana ang kasadpan, no? Mao na, no? Wala niya gamita ang north and south. Kay bisan paingon asa ka paingon sa south adto ka paingon sa north. O adto po ka paingon sa north, bisag asa ka paglibot, naalang yapon ka sa north. Apan ang west of east, di yun na magkita. Buwag yun na sila. Ing ana gikumpara sa Ginoo ang iyang pagpasaylo o pagtabon sa atong sala. Na kita mahalayo na gyud sa kasalanan. Dili kay nga ng paglayo, kundi naapay usa, pagsalibay. Ang Ginoo aron di makita, aron di matiman-an ang imong sala, iyang isalibay sa likod. Di na makita. Isaiah 38:17. Aniya karon? Kana tungod sa akong pakigdait nga ako may dakong kapaitan, apan ikaw adunay gugma sa akong kalag, gilawas mo kini gikan sa gahom sa kadunungton. Kay tanan nako nga mga sala imong gisalibay sa imong likod. Tanawa? Mupasaylog mo tabon ang Ginoo sa atong sala. Nagsuod iya kini isalibay. Di na gyud ni hinumduman pa. Timaan ni sa paglimot sa Dios sa imong sala. Tungod ni ana, kita usab gihimong matarong sa Dios. Ang atong sala gidala ni Kristo ngadto sa krus sa Kalbaryo, apan ang iyang pagkamatarong iyang gisulob kanato. Hebreo 9:22 nag-ingon, sapagkat tinuod ubos sa kasaguan hapit ang tanang butang pagahinluon og dugo o gawa sa pag-ula og dugo walay mahimong pasaylo sa mga sala. Sa Corinthians 5:21, tungod kanato siya si Kristo nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. So sa pagkabanaw ni Kristo, bag-o na siyang pagkatao na nasa glorious body, unsa nang kang Kristo ang iyang pagkamatarong na usab kanato. Bag-o na tang binuhat. So dili lang kay ikaw mapasaylo sa sala, kinahanglan sab nga ikaw matabunan ang imong sala. O karon kay napasaylo ka na og natabunan ang imong sala, nalipay ka ba niya na, maigsuon? Sigurado. Palagay ko sa Tagalog pa. Siguradong malipayon ka. Wa ka na isala. Kanabitang nakautang ka, dagpod kada adlaw mangutang ka labi na karong COVID-19 wa kay trabaho. Sige lang tag pangutang aron makakaunta. O nya hantod kadugayan ang imong utang nagkadako na, murag mo dili na ang katuntindahan magpautang nimo, magguol ka na. Kadako ka na kay utang, nalubong ka na. Apan usa ka adlaw na miabot si Duterte, unya miingon okay nang imong utang di aho nang kuhaon na, ako'y mo angkon na. Malipay ka ba niya na? Malipay gyud kag dako. Labi na kung ang imong sala nga magdalan kanimo ngadto sa impierno,
Dito sa linaw nga kalayo maigsuon unya ngadto si Kristo diha sa kanimo iyang giangkon ng imong sala, siya mo'y nagdala sa imong sala dito sa krus o ngadto sa impyerno, o siya nabanhaw na pagkamatuod ng imong sala tuan na sa impyerno. Malipoy ka ba na? Palagi ko, mas labaw ka pa sa Miss Universe sa kalipay. Kung imo nang masayran, imong saligan og tuhan. Ikatulo, dili lang kay napasaylo ka sa imong sala, dili lang kay gitabunan ng imong sala, o ikatulo, sa diha nga mapasaylo ka o matabunan ang imong sala, dili ka na hinukman. Dili ka na hinukman, Migsoon. Nag-iingon ang Psalms 32 verse 1 and 2 sa kinauhian sa 2. At ang basahan nato ang versikulo 1 ug 2. Bulahan siya kang kinsang kalapasan gipasaylo, kang kinsang sala gitabunan. Wow. Bulahan ang tao nga kaniya wala pag-isipan ni Jehova ang kasalanan. Wala na gyud hinumdumi. Dili ka na hinukman. Og diha sa iyang espiritu walay limbong. Wow. Ikaw ba karon di ka man limbong? Limbong pamakak na migsuon. Ikaw ba wa nay gihimong bakat? Bakat na insulti imong tubag. Wa pay taong perpekto maigsuon. Napatay nining atong lawas nga kinahanglan ato pa ni ipagpanginabuhi nga pagtuo pagsalig kang Kristo kay tungod dili pa ta perfect. Nagyo ng limbong. Apan unsa man ang giingon diha nga wa nay limbong ang iyang espiritu. Primero, ang iyang espiritu walay limbong. But pasabot niini, wala ni mag-ingon nga ang iyang pagkatao, ang iyang tibuok pagkatao walay limbong, kundi ang giingon diha ang iyang espiritu walay limbong. Unsa may espiritu? Mao kana ang bag-ong pagkatao sa espiritu. John 3:6 nagaingon, ang gianak sa unod man. Apan ang gianak sa espiritu, espiritu man. Ang usa ka Kristohanon patay sa sala, apan gibuhi pinaagi sa balang espiritu, gibag-o siya, gihimugso siya pag-usab, nabuhi siya, so siya espiritual nga pagkatao. O ang iyang pagka-espiritual, wala gyud nay limbong. Kay tungod new creation na nagaingon sa 2 Corinthians 5:17, busa kun ang tao anak kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, new creature, new creation. Ang daang mga butang nagpangagi na. Makita nimo tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na, mga igsoon. So busa diha sa imong espiritu, ikaw bag-ong binuhat. Wa ka na sa kinabuhing unod-non. Kay tungod, namatay na ta diha sa atong sala, sa unod-non. Nabuwag na ta diha, wa na'y gahom ang sala nato. Mahimo na nato silang i-control, mahimo na nato silang parahon, aron di na makatrabaho diha nimo. Kay tungod kung naalang gihapon ka sa unod-non kinabuhi, dili gyud ka kahimutan sa Ginoo. At ano kung basahon ng Roma 8, versikulo 5 ngadto sa 7, nagaingon, kaya ang mga nagkakinabuhi uyon sa unod, mga makihalawason sa ilang pangunahuna. Apan, ang mga nagkinabuhi uyon sa espiritu o born again, nagapanghunahuna sa mga butang sa espiritu. Mao gyud ay tinuod. Ang unod, ang ilang hunahuna naa sa unod nun. Apan ang espiritual, ang ilang hunahuna naa gyud sa espiritual. Versikulo 6, ang panghunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Paingon jud sa kadautan. Apan ang panghunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Versikulo 7, kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Tanawa, mo na ang unod ng mga tao na apas kasalanan, dili gyud makapahimaya sa Dios.
Kay tanang buhat niya, tanang hunahuna niya, unod man. Kaya atong tan-awon, ako ba, unod nun bang akong panghunahuna? Unod nun bang akong panliho? Unod nun bang akong pagtrabaho? Naaba ko diha sa maayong kinabuhi? Balaanon bang akong mga gibuhat? Tanawa, Galatia 5:19 sa 21, nag-iingon, og dayag kaayo ang mga buhat sa unod, nga mao kini, paghigilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, og mga butang nga maingon ini. Pasidaan ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa ginirian sa Dios. Apan ikaw bag-o nang binuhat. You are a new creation. Anak ka sa Dios. Sa diha nga ikaw anak sa Dios, nagaingon nga ang Ginoo nga ang Dios iyang gibutang ang iyang pasulod ang Espiritu sa iyang anak. Mao na makatawag ta Abba Father. Galatians chapter 4 verse 6, og tungod kay kamo mga anak man, ang Dios mi padala sa Espiritu sa iyang anak nganha sa inyo atong mga kasing-kasing, aron kita magatuaw Abba Father. Abba, ambot pasabot ana, kung sa atong panahon karon, Daddy. Kisa may mutawag og daddy nimo, ang imo rang anak. Og laing tao mo tawag nimo og daddy, kana kuana kanang hypocrisy. Hilasan ka niya na. Apan amahan pod ang Dios, tanang tao makatawag ang amahan. Apan only those people who believe Christ, nagsali kay Kristo, na binigyan ng authority to become child of God, can call God Abba, Father. Abba, Daddy. Kay tungod, anak ka sa Dios. So kung anak ka sa Dios, bago kang binuhat, ang sabi sa Romans 8:1, busa sila mga anak kang Kristo, Jesus, dili na karon mga hinukman sa silot. Dili na gyud. Karon, og dili ka na hinukman, gipasaylo ka na, gitabunan ang imong sala. Unya, ikatulo, dili ka na hinukman. Malipayong ka? Maigsoon tingalig na ako'y kasulti na ninyo karon nga wa ka pay maayong o tinuod nga relasyon sa Dios pinaagi kang Kristo, hinukman ka. Wa kay kalipay. Bisan pag daog ka og loto og 5 million, ang imong kalag naalang gyapos kasamo, wa kay kalipay. Kay kanang usa ka milyon, dali na mawa na sa imong kamot. Pagkamatay nimo, bili ng imong milyon, tuwa ka dito sa kangit-ngit. Way kalipay. So busa maigsuon, atong tan-aw na karaghanan sa mga tao karon, silang tanan nag-apan sa swerting kalipay. Temporaryong kalipay nining kalibutan. Mo na'y paghigugma sa kalibutan. Dakong sugo sa Biblia, 1 John chapter 2 verse 15 to 17, ayaw gayud paghigugmaa ang kalibutan. Unsaon man sa paghigugma sa kalibutan, atong basahon. 1 John chapter 2 verse 15 nag-iingon, ayaw ninyong higugma ang kalibutan, ni ang mga butang sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Tanawa, wala gyud ang gugma diha kaniya nga nahigugma sa kalibutan. Unsaon man paghigugma sa kalibutan? Versikulo 16. Tanan nga naa sa kalibutan ang pangibog sa unod. Kung na ang imong pangibog sa unod, imog yung nahigugma ang kalibutan. Og ang pangibog sa mga mata, kanang kasina na tanan pangibog unsay makita nimo, naa na ang gugmas kalibutan. Og ang paggarbo sa kinabuhi. Garbo sa kinabuhi. Kinahanglan ay labaw ko niya. Kanang iya, dili man ako na ang kunon, labuan ko na. Mao na'y paggarbo sa kinabuhi. Kini nagaingon ni dili ni gikan sa amahan kun dili sa kalibutan. Versikulo 17. Timan ining sa 17. Og ang kalibutan mahanaw. Og ang pangibog niini, ang gugma niini
sa kalibutan. Apan siya nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Mo kana nga ang sa kakristohanong tinuod malipayong tao walay katapusan. Nining kalibutan temporaryo ang kalipay apan dunay permanenteng pagkabulahan o pagkamalipayon. Dili lang permanente kundi pagkamalipayon. Dili tanan mahimong Miss Universe apan mahimong anak sa Dios. Dili tanan mahimong Pinoy champ tulad ni Pacquiao apan mahimong conqueror. Dili tanan mahimong millionaire apan mahimong dako sa langit. Dili tanan libsog aron aron mamaayo, aron mabuhi apan mahimong makaangkon og kinabuhing dayon. Tanan niining kalibutan pulos temporaryo. Sa Dios dunay kasiguruhan. Nagaingon ang balaang kasulatan John 3:16. Kay gihinigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag. Wala gyud kalisdanan, walay kagul-anan kundi may kinabuhing dayon. Kung doon na kay kinabuhing dayon, bisag o kay kwarta, ikaw gyud malipayon hangtod sa kanturan. Dili ka na kinahanglang mag-Miss Universe pa. Kay tungod doon na kay kinabuhing dayon. Karon dayon, mamahimo nga ikaw mahimong anak sa universe o hari sa universe. Salig ka, may igsoon? Kung imo kining gisaligan karong maong mensahe, mamahimo kang malipayon nga tao. Magampo ta, may igsoon. Salamat Lord ning imong pulong nga naghatag kanamo og kalig-on sa among pagtuo, pagsalig diha kang Kristo. Nga Lord, tinuod pobre mi, wa mi arang nining kalibutan apan kung duna mi kinabuhing dayon diha kang Kristo. Lord, labaw mi sa Miss Universe kay tungod kami mga anak sa King of Universe. Lord, salamat nining mensahe. In Jesus' name. Amen.